Kagahapong adlaw mga igsuon atong gisaulog ang katedra o ang katedral ni San Pedro. Kanang pulong katedra o katedral gikan na sa Latin nga pulong nga chair ay ang pulong is cathedra unya ang kahulugan ana chair o lingkuranan. Unya dito sa Roma sa St. Peter's Basilica nya kay si Ma'am Tesmaro gikan man ni didto iya gining nasaksihan didto sa luyo sa altar gyud sa tunga didto sa altar sa Roma sa luyo sa bungbong na dito gibitay ang chair of St. Peter. Ginaingon nga mao kadto ang lingkuranan ni San Pedro sa iyang pagpanudlo. Unya, well, of course, niagi og mga renovations ang maong chair. Pero ngano man nga gi-display man siya, nganon nga gibitay man siya dito para pagpahinomdom nato nga kaning maong pulong, kaning maong lingkuranan ni Pedro mao'y simbolo sa iyang gahom. Gahom sa pagpanudlo. Kay kana magong teacher, kung teacher ka, nagyo kay lingkuranan. Although karon sa bagong panahon nga pamaagi sa pagpanudlo, dili binag elementary o high school, di man ka magsigig lingkod anang bangko kay di man ka sige palingkuron. Pero naa gyud ay bangko. Dili gyud ka pwede nga mutudlo ka sa usa ka school, sa usa ka kwarto sa imong classroom nga walay bangko. Kay ang bangko mo na ang timailhan nga ang imong maestra dunay katungod sa pagpanudlo o kanang authority to govern, no, ang pagmando, no. So mao na ang authority. So mao ni ang kahulugan ngano nga kinahanglan natong tagaan og pagtagad ang kining chair ni San Pedro kay mao ni ang kahulugan nga siya gitagaan og unsa gitawag ni siya og supreme, full, supreme and universal authority. Muna nga si San Pedro ang unang Santo Papa, siya gud ang pinakagamhanan sa tanan. Gani, pwedeng mo decide ang Santo Papa, pwede siya nga mohimo og pagpanudlo without the consultation of the council. Pero dili po na niya himuon kay dahil sayod man pod ang Santo Papa nga makatabang man niya ang grupo gitawag og College of Cardinals. Kanang College of Cardinals mao kana ang grupo ang pundok sa mga College of Bishops. Kanang bishops kanang mga cardinal bishop na sila. Kanang mga bishops mao ni ang kanang mga sumusunod sa mga apostoles. Kani atong kung nakakita kita magit sa test didto sa ilalom ni ining maong chair na dito ang upat ka mga doctors of the church, no? Kinsa man ni sila? Ang usa nila si Saint John Chrysostom ug ang pika si Saint Athanasius. Kani si Saint John Chrysostom ug Saint Athanasius, mao ni sila ang mga fathers of the church, meaning sila ang dunay direct contact sa mga apostoles. Sila gani ginaingon nga pipila sa mga fathers of the church nakahalubilo sa mga apostoles. No? Kay namatay si Pedro pero wala mamatay ang ang office sa pagka magtutudlo, ang office sa pagka tawag ani kining pag-govern. Unya kini gipasa ngadto sa sunod kay human ni ana sila man si Linus, si Cletus, no, ang mga sumusunod. Kay gikan ni San Pedro niabot ang mga fathers of the church, gikan sa fathers of the church nga dunay contact sa mga apostoles, napili sila og lain nga sumusunod. Si Linus ang nisunod ni Pedro, sunod ni ana si Cletus hangtod niabot ni Pope Francis. Muna hinungdan nga ang atong simbahan gitawag siya og apostoliko nga simbahan kay kita ray simbahan nga makatrace gikan ni Pope Francis ang atong ending si San Pedro gyud.
Kay gikan ni San Pedro hangtod ni Pope Francis 267 ang nilabay nga wala ginay putol. So ingon ana ka importante ngano naata ngano atong gisaulog ning Chair of St. Peter. Mo man ang atong theme karong gabi sa atong tiseno. Nga ang atong tise will focus more on the authority of St. Peter. Unya si St. Peter mao man ang unang Santo Papa o siya ang gitahasan sa Ginoo ni anang Yahweh. No, kung atong batanawon kagahapong adlaw ang ebanghelyo nag-ingon nga niingon siya nga gikan sa Matthew 16 niingon siya nga Simon anak ni Junas bulahan ka gyud kay kining maong kamatuoran no abot kanimo gikan dili gikan ni bisan kinsang tao kundi gikan lamang sa akong amahan ngadto sa langit. So niingon siya nga busa ikaw Pedro. Kanang Pedro gikan na sa pulong nga linatin Petrus or sa Griego gitawag siya Cephas. Ang ipasabot anang Petrus is a term nga linatin ang pasabot ana bato. Kanang moingon dai kag San Pedro ipasabot ana bato. Ang original name niya is Simon. Si Simon ang original name. Pag-ingon ni Pedro ni Simon nga ikaw o ang Mesiyas, ang anak sa Dios, naingon ang Ginoo nga dili ni gikan sa ordinaryong tao kundi gikan sa ako ning amahan. So karon ikaw tawgon kag Pedro, tawgon kag Cephas, tawgon kag bato, ug ibabaw ni ining maong bato tukuron ko ang akong simbahan ug bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. Ug ihatag ko kanimo ang Yahweh sa gingharian sa langit. Kanang Yahweh, simbolo na siya sa gahom. Ang Yahweh sa pag-abli, ang Yahweh sa pag-close. Unsa may gipasabot niya ni ana, ihatag ko kani ang Yahweh sa gingharian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta, idili dito sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot dito sa langit. In other words, ang gahom sa Santo Papa, grabe kaayo. As in, si Kristo na ingon, ikaw mo'y magdumala sa simbahan. Unsa imong idili dito. Unsa imong itugot dito. That's how powerful the Pope is. No? So, unsa may mahitabo niini? So, kanang mga pagtulon-an nato sa simbahan, for example, ang mga pagtulon-an nato sa simbahan nga gidili dinhi karon, gidili gyud na sa langit. No? Gidili gyud sa langit. Kung moingon ang simbahan nga dili ni pwede, dili gud siya pwede dito sa langit. No? Ug mao ni ang gahom sa pagmando. In other words, si kuan mo gud si Peter manggod is gitawag ni siya og siya ang vicar of Christ. Siya ang gitawag og vicar, siya ang nagdala sa ngalan ni Kristo ug siya ang sa ngalan ni Kristo siya ang nagmando, nagtudlo ug nagbalaan sa simbahan. No? Of course, kauban niya ang mga obispo, kauban sa mga obispo kami mga pare. Nga ang nagbalaan sa simbahan, kaya ang simbahan balaan man. Holy man ang simbahan. Holy kay ang original nga founder si Kristo holy. Kitang mga tao dili pa ta holy, pero pinaagi sa simbahan mahimo tang holy, pinaagi sa grasya nga ihatag sa Ginoo, pinaagi sa mga sakramento. Kanang mga sakramento nga pari lamang ug ang obispo ang makahatag ni ana, ang grasya nga atong madawat gitawag og grasya nga makasantos. Sanctifying grace. Lahi ng grasya nga dili makasantos sa mapananglitsa. Kanang problema ka o wala kay kwarta, unya all of a sudden nakadawat ka og kwarta kay lagi nagampo man ka sa Ginoo, unya sus nahalinan man ka og saging kay ang imong saging namunga man og maayo niya ana may ining ay akong palito ning saging wala kay makaon hanangayo ka sa Ginoo unya na ini palit sa imong saging unya karon nakapalit kag bugas grasya na. Pero kanang grasyaha, dili pa na makasantos. Pero kung utambog ka sa misa, inikaon nimo sa lawas ni Kristo, inigpaminaw niya sa pulong sa Dios, ang grasya nga inyong gidawat karon makasantos.
karon makasantos ta kun dawat ini. Pero siguraduha nga ang pagdawat nato niini naputas estado sa grasya. Takos. Sama pananglit sa bunyag. Ang bunyag, kung bunyagan ka, ang grasya sa bunyag, especially sa pasaylo, sa imong original sin, sa lang panulundon, papaso na siya. So pagbunyag nimo sa tubig ug sa espiritu, mapapas ang imong salang panulundon, dihan napita, na santos ka. Gets? Confirmation. Ang confirmation inigdawat nimo sa kaya di ba sagpaon man na sa dili sagpaon. I mean anaon man na siya sa obispo. Pagpahibalo nga ikaw dapat butindog na ka, ready ka mamatay para sa imong pagtuo. Nga imong saksihan ang imong pagtuo. Ang gidawat nimo diha ang kapuno sa grasya sa Espiritu Santo. The 7 gifts of the Holy Spirit ihatag nimo. Makasantos na. Sa confirmation masantos ka. Inigkumpisal nimo. Ang imong madawat dito grasya sa pasaylo. Makasantos na. Ang misa nga imong gidawat karon lawas og dugo ni Kristo ang iyang pulo nga atong gipaminaw. Makasantos na. Ang pagkapare, for example ako, giordinahan ko sa pagkapare. Kung pag-ordinahan nimo ana, ay ako makasantos na. Wala nag-ingon nga santos na koron. Pero ang akong grasya nga nadawat, makasantos. Pero depende na nako kung akong gamiton ang akong pagkapari nga mahimo kong santos. Kaya ako raman ang pwede mong misa, di man mo. Di gani pwede ang madre. So, pare ra gyud. Nga naman, sila raman, di ba, ang yawi gihatag ni Pedro man. Si Pedro nang ginahanglan sa iyang kauban nga mga apostoles. Ang mga apostoles kinahanglan sa mga disipulo. So kami mga tigtabang, no, nga dili mahimo sa obispo. Continue all the other sacraments, makahibalo ka nga importante kaayo pananglit. For example, kung dili ka mo simba kada Domingo, ay di kulang imong kinabuhi. Manang ka mo. Dool raman inyong mga balay. Manimba mo kada Domingo. Aron madawat ninyo ang grasya nga makasantos. O kay Holy Week man ron, mangumpisal mo. Kay sige mo kulok-kalawat, wa po mo kulok-kumpisal. So dili man maayo nga mga lawat mong walay kumpisal. Mangumpisal sa mo, sa dili pa mo mga lawat. Nganong nisisigot man ko ani, again, gikan ni sa gahom sa atong simbahan. Nga mo ay maghatag, magsantos ni ini, tungod kay ang kathedra, o kathedra, ex-cathedra, gikan sa chair. Kanang bitang Santo Papa, no, inig-preach niya, maglingkod na siya, kung butan mo sa TV, sa EWTN, maglingkod na siya, maglingkod siya, nga naman, ang teacher mo sa original nga term, galingkod na siya, mutudlo gani galingkod. Kabanday mo anang na mga masteral, kanang mga masteral, galingkod naman na. Bahala ka din, magkakuha kag dili. Kaya dagko naman ang mga tao, no? Chair of St. Peter, gahom sa pagtudlo, pinagi niini. So, tungod ni ana, munang naatay gitawag og cathedral, kay seat of the diocese. So kanang cathedral din ha sa Dumaguete, muna siya gitawag og gikan sa word nga cathedra, chair, lingkuranan, seat, lingkuranan ang sentro sa gahom sa Diocese of Dumaguete naa sa cathedral kay naa din ha ang atong obispo. Siya man ang atong parish priest sa cathedral. So ang atong obispo nga manudlo nato ana sa cathedral. Kita nga modawat niini mutuo ta kay nagproclaim ang atong obispo sa gahom sa chair nga gihatag nga simbolo sa gahom pinaagi sa paghimo ni Pedro nga unang Santo Papa. Imagine wala tay Santo Papa. So kula tay Santo Papa, wala tay somebody nga mutug-an natog unsay angayan natong itudlo. Ug walay Santo Papa, ako karon magbuot-buot kog unsay ako itudlo ninyo.
Pero wala, dili ko pwede ana. Nga naman, naaman tayo authority, nga gikan, gitawag na to magisterium, another term which means teacher. Pugyog majestra, pasabot ana teacher. Nya, kauban na sa kadang na ang pagpanudlo, teacher, pasabot ana, nga ang Santo Papa, uban sa mga obispo, o mga kaparian, nagtudlo sa unsay angayang itudlo base sa Biblia o sa tradisyon. O tungod niya na, parihatag dinudlo ang tanan. Munang dili ta magkatibulaag na karon ug ganahan kang magbuot-buot og imo mo nang daghang magtukod og ilaha pong kaugalingong simbahan ngano man kailangan sila sa ilang gusto ang ato dili like ako wala ko tudlo sa akong gusto kun dili para ni sa gitudlo ni Kristo nga iyang ipalapnag diha sa atong simbahan pinaagi sa gahom sa Santo Papa when he teaches ex cathedra from the chair of Saint Peter.